pitong siyang mamatay dun. Pasangin. Wa kapi, long tay kapi tong aka tay pasang. Tipum na ang tiyan. Yang laki di nga. Wala mapait lang niyo. Wala makatangin dito niya. One, Two, three. Okay. Ay, kaya. Bo patay. Okay, good. Sofsa. Isa pala. Kasing lantai. Ini. Apa tua kongkak? Apa yang nanti kita bah? Sanu, nuamta, del sana. Leito ke cyber palian le pasangin tawa na lagi.